Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Day, aksyo! Uy, grabe! Uy, gano'n man na! Day, imo mo ko nag-inom ang bino. Wa pa ko kainuman na, ayaw po nga na, respeta tawang ko. Ako'y nagkuha na dito. Gidayon man na mag-inom, giyarok ni mo. Sa lupig man ko ni mo. Ayaw ni mong budak giyarok, uy. Gusto na kong mamatay. Ha? Mamatay? Gusto na kong mamatay, Noy. Ay, binuang, may inom ka na. Nauna, ibuna lang, butilya. Gusto kang mamatay. Mami, wari na. Hindi naman ko, di man di ka pasagdan. Ha? Oy! Uy, batasan! Uy, hindi ko... Naunsa ka man, oy! Niya magatubang ako! Hindi ko ka! Kuyawan mong kunin mo! Naunsa man kayo! Nahubog na ka! Uy, ano ka? Saan dututim na? Duot kastiyan mo? Naunsa ka? Kasakit sa akong tiyan. Ha? Tabang! Uy! Tabang na inugo. Tabangan tingin doon? Ay, giinaw ko. Saan tingin pagtabang? Saan may gusto ni mo? Wow! Wala gipatasan lagi. Nga naman tubang ka man akong buhana ka. Ay, siya. Ay, diba? Mugawas ko sa gate inyong bahay, ha? Mga padabang sa mga silingan, ha? Kaya diyan ka. Tabang mo! Saan ko kita tag ospital? Dahil naulian ka? Noy. Okay na ka. Naulian ka si mong kahubog. Abi mo na kuyapan kas pag sinuka. Gidaka na mo siya mga silingan din sa ospital. Ospital? Oo. Ospital ni gihagsaan ni mo ron. Na, abi mo datay utak atong babaeng tambok. Katong insik ka silingan ninyo. Siya may palit og dextrose nimo ug sa mga tambal nga ibutang kuno des dextrose. Dinhilti ka ginas public hospital kay waman ko ika-down. Pasaylo ako ni Lugoy. Lakip ka. Nahaso sa kong problema. Ay, gunaon na, anak. Basin, mo niya akong pad. Ako, isipan lang ko yung maguwang. May igsuon. Kung di ka uyon nga, himon ko nimong uyab. Pero, okay rin, uyab lang kita. Kanindot ni mo. Bitaw da din eh. Ano tukos ba? Kay ugma, mubalik na naman ko sa among bukid. Biyaan ko ni mo, ni Lugoy. Taon sa day. Nagsabot man ta, mapawalik ko sa among isla. Ako na lang kiti ay usa. Murag ano ko na sa dinuod sa. Tagsar ko ning mahitabo gud. Pero ikaw, wa gid ka na ilhan nga bisag usa ka buok parinti day. Ako mangyo ko nimo. Mangayod ko kwarta nimo para ilukat og ticket para barko og pamiliti sa jeep, ha? Ani na lang ko kapuyo uban ako, Noy. Ninduta Parehas batang wanay mga mahal sa kinabuhi. Ninduta gud. Nag-inusara ka na lang. Nag-inusara na lang sab ko. Wa ko ikasulti. Kalami ba ning kalami ba ning upira oy. Peligro ni dayo ma-develop po nimo. Noy, isipan na lang nga imo kong igsuon. Away ayo. Noy, ayaw kong biyahe. Di pa na ako makaya. Unya na biya kung makaya na ako mag-inusara. Kaysa pagkakaroon, mahadlo kong balikon ko ni Iska. Kuan, balhin ka kag Pinoy-anan day. Gihimo na kanan ako, Noy Lugoy. Pero masundan man lang gihapon ko. Unsa man gyud kay tumong og tinguha nila ni Iska nako.
Nganong gigukod ko sa mga ungo, Noy Lugoy? Ngano mangyud ka ha? Tuwa na sila si Tikoy. Kinahanglang mapatay nila ang batanong lalaki nga anak ni Juan. Si Irami, nagmagahi kayot sa pag-uban ka namo. Pero dili ka magdugay. Mahibali ka kanamo sa dili pa moabot ang adlaw mong natawan. Giuhaw kog labas nga dugo o gipati ko ang kagutom. Ni anak ko sa ibabaw nga bahin. Mulupad pa ko. Kinahanglang makakita kong biktimahon. Uhaw, gutom na kayo. Gusto kong mukaon og labas nga tao. Tuwara siya! Mupatihog ka! Paulitos, bay! Ayaw pa sing sunod ako! Malaibon ka! Ayaw pagbiya! May magwa ko makiktipo na nigtawan na! May nagong langgam nga! Na may patighog sa ubos! Kada ko siya pa ko! Dili siya ordinaryong langgam! Mudagan ko! Luis! Luis, tama! May ano langgam! Ako siya masugatan! Ayaw! Ayaw! Ayaw ako! Ayaw! Wait! Wait! Ito na rin! Wait! Luis, tama! Napahatang liyaw sa mga asawa! Doon! Kaya pinta ka sa pagbalbal! Ang ako asawa! Iyang ginagin! Nakaabot ragid ko sa ikapitong bukid. Ug di ako sa kinatumyan. Ug dili ko maglangay. Pangitaon ko dayon ang langop din aron makabalik na kami sa aliyah sa among lugar. Sa insakto nga panahon. Kuya, mapauli na ta sa ato. Kumakit na to ang langob aliyah. Dinhi sa ikapitong bukid. Adto tas langob mag-agi. Oh, gusto na ko mapauli sa ato. Kapoy suroy-suroy sa bukid, oy. Unya madlo ko og gabi na. Parehas karon gabi na. Aliyah, magpadulog kita. Ang giingon ni ining mapa, pangitaon ko ang lawom nga pangpang ug may dakong kahoy nga nara nga nag-ambo niini. Oh. Aliyah. Mao ka na ang nara nga kahoy. Sige na. Manaog kita sa ubos. Unsa human na to pag naog? Mahog ta. Kinimbaga nga pisi. Gamiton tani. Igot ko gani sa dakong sanga sa kahoy nga nara. Mao kani akong kapyutan paingon sa ubos. Doon na kita sa ubos sa pangpang, Aliyah. Hadlok ko. Ayaw lagi pamuhi isa ko nga baga, ha? Mga gagmay langgam ka to, Aliyah. Ayaw ka hadlok. Doon na nato sa ubos. Hadlok ko. Hadlok ko, kuya. Hadlok ko. Naaungo.
Ayaw kadlok. Ayaw kadlok ni ako. Kuya! Andam kong manalipod nimo. Oh. Miuwang ang mga mangtas. Ayaw kadlok, Alia. Ayaw kadlok. Gunit ko ni mo, kuya. Oh, sige. Gunit lang. Kinahanglan makaabot tayon kita sa ubos. Nining maumpang pang, Alia. Aron makahimo kog dakong naob. Takan kay gisugnod si kuya, oh. Tako na kay ang kayo. Taghang lang kay ang iyang gisugnod og kahoy. Usog na kayo ang kayo. Tawgo na ko si kuya, Pi. Kuya! Di pa ko mo sakay sa basket, kuya? Karon na lang taon-taon, Alia. Uy, Jagaw na, ha? Jagaw na, kaya magkuha pa kog mga kahoy din eh. pagdali diha, kuya, pagdali. Kay naadlo ko. Oh, sige, sige. Paabot lang. Adlok man ko, eh. Nana, napunan ko na ang mga kahoy. Musakay na ko sa basket, kuya. Kay naadlo ko. Oh, sige, sige. Karon na lang taon-taon, Alia. Hain makaangagianan sa langob para makasudayin ta. Ang mga mangtas! Niya sila! Kuya! Kuya, ato ko! Ikaw ay ang apo ni Lirio. O anak ni Juan. Nakaila ka sa akong amahan o kapuhan? Kumao! Kamu ang mipatay nila! Mga hayop mo! Sa tong gipangutana mo, nangutana ka kung kami ba ang mipatay kanila? Ha? Oh! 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 Hayop mo! Kami ang mipatay ug ako. Ako ang gaputol sa iyang ug amo sila nga gikaon. Ug ikaw ug kanang gidamong bata among balbalon. Dili ko musugot nga kamo ang magkapatay ka na mo! Ako ang mapatay ka ninyo! Tap na! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.